Yun mga kabro, ay pagkas baktas kaya init. Init kayo. Ano kong gigiyan siya. Okay. Gawas na dire. Yes. Nagyanan daw. Nagyanan. Yun mga kabro. Update mo sa yun mga kabro, mga kalagan. Update mo sa akong agian karon. Siguro malusot ato ang second na no. Grabe piki ang dalan. Siya mga kabro. Ya ang agian dire. Grabe ka piki ang dalan dire. Sulod nun. Wala na pahingan ang dalan. Magmotor ako. Siya ang dalan. Igo ragid mo sulod ang kuan ni. Yang transformer na to, no? Ito ang cute nga skinan. Oops. Tara. Dire medyo lapok ang dire. So di man siguro ni tanto lalom siguro. Oops. Okay ra. Oops. Okay ra di ay. Okay mga kabro. So okay na ang dalan dire no. Oh, dire ta mga kabro. Dire na. So dire na ang laay. Ano ni siya nagdiko. Oh. Mo ni ang dalan. Mo ni ang dalan nga medyo gamay gyud ang dalan. Gamay gyud ang dalan mga kabro no. Kanang igor gyud ka molusot ba? O gini siya. Ang igor ka molusot. Oops. Tawa na itong mulusot ba na oh? Tama rin ang dalan ba? Oh? Tama rin nga, hindi mo huot. Oh. Okay kayo. Oh. Tabok na dire. Oops. Dirita sa Sumiriga at bang nahina ita. Kaya signahin mo tamok, kusog, padagat. Okay kayo. Oh, mao to siya mga kabro. Mata akong giyagian gani ha. Wala ko naka-video sa akong pagsukat kay medyo piki ang area. So wala na ako na video gud mga kabro. So update na tamo mga kabro kung ma-close na to ang project nga akong gisukatan karon. Dere na ni sa Talumo no. Highway lang. So nakita gini ang usa ka piki ang dalan dito. So karon na ta sa highway, pakita na ko ang highway. Ano siya ang highway mga kabro? Pauli na ta dito sa ato ang destination dito sa ato ang office dito sa Panakan. Oh, mana dito mga kabro. Ayos kayo. Okay kayo mga kabro no. Yara, hinahinay ta. Oops. So yun, mawalan to siya mga kabro. Daghang salamat sa inyong pagtanaw na ako ang channel. Kita-kita na buta sa next video na ito ang i-upload mga kabro. Daghang salamat, bye bye.